Nagunas to may skutanan karong butaga mga higala, mga personnel or mga ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Niauhag na to mga sakyanan nga diha sa crime scene atol sa pagpusil patay sa usa ka abogado sa may Sacris Road, Bacilid, Mandawi. Nga kung ugaling dunay nakuha nga importanteng footage sa dashcam sa ilang mga sakyanan, mahimo nila kining dalhon ngadto sa kapulisan aron makatabang sa investigasyon. Katanig pagtagad do butaga mga kaigalaan ha, kay do naman to pagahimuon nga Special Investigation Task Force labot sa kamatayon mahigala sa usa ka attorney Duke Ramel Lingkuan nga na gipusil patay ato milabay adlaw mahigala diri sa may Dakbayan sa Mandawi. Duke Ramel Lingkuna usa mga higala ka CPA lawyer og unya usa ka examiner diri sa Bureau of Internal Revenue. So kung kinsa man galing kato mga nakaagi nga mga sakyanan gikasugat ato mao mga nagmotorsiklo na dunay dashcam, niawag ang kapulisan sa pag cooperate sa investigation. Kay mao to mahigalay nagpusil patay kang attorney Duke Ramel Lingkuna. Usa mga higala ka CPA lawyer. So karon ang kapulisan sa Mandawi mahigala padayon pa nga nag-imbestigar labot ini hinaot nga nga tutukan ni mga higala maong investigasyon o hinaot nga makakuha hustisya kining kamatayon sa maong abogado.